Mangayo kog pagtagad sa usa ka onboard nga pasayro nato karong adlaw ug sabay natong ilailahon si Tatay Ben, usa ka senior citizen nga gapangidaron og 70 years old. Dire sa pinakalayo nga sitio ug kinanindutan nga lugar sa Purok 8 Sitio Santa Rita, Barangay Sinanglanan, Malaybalay City, Bukidnon. Inyong mailaila si Tatay Ben, layo sa kabiasnan, walay mga silingan ug layo sa syudad, kasaba ug kagubot. Mas gipili na lang niya nga mamuyo siya ra isa aning dapita sa pila na ka mga dekada. Si Tatay Ben ay tulo ka buk-anak, duha ka babae ug isa ka lalaki. Pero wala na kini sa iyang puder kay naanay tagsa-tagsa ka pamilya. Kining lugara dili niya mabiyaan kay mauni ang yuta niyang natawhan. Yang asawa sa edad nga 35 years old namatay kini kay tungod sa pag-anak sa ilang kinamanghuran. Ug halos pila na ka dekada siya gapuyo diri nga gainusara ra. Wala kabalo kung unsay nahitabo, unsay lihok ug unsay dagan sa bansa natong natawhan. Walay TV, walay radyo ug bisan suga nga mag-guide sa kangitngit ug tungod sa kalayo sa lugar dili kayo ni mabisita siyang mga anak uban. Kay dili sad maayo ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi kay tungod sa kapobrehon nila sa unang panahon. Ug bisag mga oportunidad sa ilang barangay wala gid siya kalam-alam. Ang gisaligan ni Tatay aron siya mabuhi ang pagtanom ug mga utanon sa gamay niyang yuta ug grasya sa Ginoo nalay asin bitsin ug tuyo makapanud-an na siya. Usahay ug makakwarta siya gamay pinaagi sa pagpananggi or harvest ug mais. Makapalit siya og isda nga tamban kung naay isda nga gasuroy ug maagihan siya. Ug para makalusot sa pila ka adlaw iya kining isulod sa usa ka balunan ug butangan og asin. Pinagi sa pagtanom niya og mais ginagmay, nakalikom kini og usa ka sako ug mao kini ang iyang ipagaling sa sitio para sa bugas nga iyang ikonsumo. Sa pila ka dekada wala gid niya matagamtaman ang kinabuhi nga pahulay kay kung dili siya mulihok wala siya kaunon. Nanad na sa diyang kaugalingon kay nagpuyo siya diri nga hapsay og malipayon. Pag-abot nako perti niyang lipaya kay sa bisan mubo nga oras sa among pag-uban nalipay siya sa akong pagbisita ug pagkiginabi sa iyaha. Makita gid nimo nga gimingaw siya pag-ayo sa iyang mga anak pero wala sad siya mabuhat ang tuso na lang tungod sa iyang kapobrehon. Rason nga ako silang gipailaila sa inyo para makita sa atong mga kataas-taasan nga nay mas nanginanglan sa ilang tabang ug presensya. Kay tungod sa kalayo dili sila mapansin sa atong mga kataas-taasan. Ako ang mahimong tingog sa ilaha nga way laing tumong nga tagaan ug pagtagad ang mga parihan nila. Ug pinaagi sa pag-share ninyo aning video dako na kayo ng tabang para kay Tatay Ben. Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. De numero